we are all speechless. Wa nami ikasulti. Ang nursery sa Alegria, it's serious business. PhD na. Mauna lang kini ang ikasulti ni Gobernador Gwendolyn Garcia human siya mabilib sa Sugbusog Municipal Plant Nursery sa lungsod sa Alegria nga iyang gibisita kauban ang ubang opisyales sa 7º distrito. Ang maong nursery daan na nga gitukod kaniadtong 2014 nga ilang giplanuhan nga himuon nga seed bank apan tungod sa kakuwang sa mga materyales ug mga binhi wala pa kaayo kini ma-develop. Tungod sa usa ka milyon nga pondo nga gihatag sa Kapitolyo pagpatukod sa mga nursery sa matag LGU. Mas napalambo pa sa Alegria kining ilang nursery. So ang atong na-distributan ato ma'am, nidagan siya og 3,026 ka farmers ang atong participants. O nya ang katong kuan, ang katong ato ang katong anlain nga 500,000 atong gipamalit ani ma'am kani siya pamalit po nato og mga seeds para dire, pamalit nato og mga drums, palit nato og sprayer, pamalit nato mga tools. Lapad og kompleto gayud sa kahimanan. Ang kapin 2,000 ka metro kwadrado nga nursery nila adunay mga binhi sa mga utanon, prutas ug mga medicinal plants. Ang ilang mga binuhing hayop sama sa baboy walay baho kay tungod organic ang gipakaon nila niini nga ilang gitawag og kimchi. Ginama sa gisagol nga kangkong, molasses ug tahop sa mais. Adunay seed house alang sa lain-laing klase sa binhi. Concoction area sa ilang kaugalingon nga binuhat nga fertilizers ug forage production area aron ilawg sa ilang mga pabo ug itik. Aduna usab aquaponics area nga daw mura na og mini fish pond nga mahimo nimong sak-an ug mamasol og tilapia. Matod ni Wilfredo Listones, ang ilang municipal agriculturist, nga dili lang ang pagpananom og utanon ug pagbuhi og mga hayop ang gitinguha sa Alegria. Apan ilang gilantawan nga mahimo ang Alegria nga fruit basket of the South, pinaagi sa pagpananom og pagproduce og fruit tree seedlings. Amo pang i-procure ang uban nga mga materials nga wala diri namo, maggasto mi mag-produce og lungkong nga lansones kay ang Alegria nahimo naman ni siya pod nga murag lansones basket sa South. Nya amo nang i-improve, among i-enrich para pag-produce og mga bag-o nga mga varieties. So ang inyo Unya mga langka, unya limonsito, apil na ni siya limonsito, lemon, ato mga avocado. Si Alegria Mayor Verna Magalion nagkanayon nga ang Sugbusog program haom gayud sa nag-una nga programa sa Alegria nga mao ang pagpananom. Naila na ang ilang lungsod sa pag-produce og lain-laing organic products sama sa ilang turmeric tea ug kalabasa ice cream. So ako ang panghinaot nga pinaagi ni ining programa ni Governor Gwen ang ato ang paghatag og ayuda sa ato ang mga mag-uuma, magpadayon og maato pa gyud nga mapalambo ang ato ang paghimo sa maong nga mga serbisyo alang sa kabulahanan sa tibuok lungsod sa Alegria. Paula Mendoza, Balita sa Subo.